Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Kini naman si Bat Matera, ang inyong pambansang Bat Matera. For today's video, ana naman tagkaroon sa itong tulumanon, laylay sa kahaponon. So, ang atong laylay sa kahaponon karong hapon na ang silos di makamatay. Pero, kung imo nang ma-feel, lami kaayo ipakamatay. So, actually, ang selos is dili gina siya malikayan. Dili gina malikayan ngadto sa magka-relationship. Kay tungod ang selos usa na sa timaan nga nahigugma nimo ang usa ka tawo. Ang selos is usa lamang katimaan nga gi-value nimo ang usa ka tawo. Ang selos usa ka na katimaan nga importante gyud kayo nimo ang usa ka tawo. Pero dili lang nato palabian ang selos. Kay kung imo na kung palabian ang selos, mao kana ang hinungdan sa inyong pakigbangi or panag-away. O usay pagani mahantong pagyud ngadto sa panagbulag. So, unsa may imong buhaton para ang selos dili siya mahimong subject. Di siya mahimong subject sa inyong relationship. So, dapat musalig ka niya, dapat dili ka magbutang og permig daw utang huna-huna ngadto niya. Kaya nga God, kung ikaw God usa ka manggindudahon, kung ikaw God usa ka kanabitang warag imong paminaw, warag kanang imong paminaw naalang siya di permi nga kanabitang maurag babaero or palang aning palakiro, di gina siya nato malikayan. So mauna siya ang atong pagabuhaton is dapat musalig ta sa usag-usa para mawala ng silos-silos. Kay kanagong silos, labi na gyud kung imo nang ma-feel, maka-feel ka og stress, maka-feel ka og distress, depressed. So that is the time nga lami na kayong pakamatay. So sometimes kadaghan jud sa mga relationship kaning abot sa ingon ana, moabot nga sa punto nga maghikog, magpusil tungod lang ana. It's just because wala nila ma-manage ang ginatawag nga silos. So lisod man gud kaayo kung dili nimo ma-manage ang pagsilos ngadto sa usa ka tawo kay tungod obsessed ka na kaayo ngadto niya. So mauna nga dapat ato yung timbang-timbangon. Natural man na ang silos, as I said, kay kana ang silos is mauna timaan bilang imo siya gihigugma, importansya, kumbaga kanang grabe siya nimo value. Pero dili lang nato iabot sa punto nga mahimo tang obsess sa usa ka tawo tungudan sa selos kay kana mo na hinungdan nganong magpakamatay ang usa ka tawo. So muna atong laylay karon hapuna, hinaot paunta nga dili mo abot sa punto sa usag-usa nga naay mga ka-relationship, dili mo abot sa punto nga grabe na gyud ang silos nga moabot sa hangtong nga magpakamatay ka. Kay tungod kung mabuhat na guna nimo is that is not already makadios, that is already kanang warag giyawaan ka na kay anong kung si Satanas mangita manggudjud na siya kung kanang way nga ikaw magpakasala ka. So once gani nga obsessed ka na, that is the time na maka-feel ka na wala na kang magpakamatay tungod sa silos, there is no already God in that. Nana dayon si Satanas. Si Satanas naa sa likod na nagsige nag-ingon nimo, sige, magpakamatay ka. Kay tungod ang pagpakamatay, that is a criminal. Dili ka mapasaylo ana ngadto sa langit. So mauna siya hinaot paunta nga sa kadag usa-usa ka nato aduna magisilos mahitabo pero ato lang timbang-timbangon.
as I said, atong pagasaligan ang atong kapartner, dili gid nato palabian og silos, ug dili po ta magpalabi og duha-duha ngadto kaniya. So, hinaot paunta nga ang atoa karong topic laylay sa kahaponon, aduna kamoy nakuha. Aduna kamoy nakuha, labi na gyud sa ato ang paglaylay, pagtambag ngadto sa atong mga followers o sa atong pinalangga mga viewers. Kini naman si Inday Batbatera, ang inyong pangbansang Batbatera nga nag-ingon, natural rang masilos kay gigugma pero dili nato pakamatyan kay tungod kana dili maayo kay kaysa pa may mahigugma kung ikaw patay na. Salamat sa paglantaw. Maayong hapon.